Araw kasing ko kalipayon nga dahil kanimo kaya kalipay na pati sa sulod indugan ko pala'y butang ay katandi bisan pa mga bahandi kaya kalipay na ibati sa sulod indugan ko musayaw ko sa Ginoo kaya kalipay nagibati sa sulod indugan ko musayaw ko sa Ginoo. Anita-naon yun ang kasing-kasing ko kalipayon ang dahil kanimo kaya kalipay nagibati sa sulod indugan ko walay akang nga ikatandi bisan pa ang mga bahandi kaya kalipay nagibati sa sulod indugan ko mukanta ko sa Ginoo kaya kalipay nagibati sa sulod indugan ko papa ko sa Ginoo kaya kalipay nagibati sa sulod indugan ko bolok-soko sa Ginoo kaya kalipay nagibati sa sulod indugan ko pahiyong sa Ginoo kaya kalipay nagibati sa sulod indugan ko oday ko sa Ginoo oday ko sa Ginoo. Amen! May galak, may saya, may tuwa sa piling ng Diyos sapagkat tira ng puso ay naglalaho may awit ay sayang papuri at papuri para sa Diyos kapatid ng puso pinampalang niyang loob handog niya ay kapayapaan handog niya ay kagalakan handog niya ay kalakasan sa bawat puso na papagal kaya ang awit na papuri awit na pasasalamat at ang awit na pagsamba para lang sa Kanya. Once again, may saya, may tuwa, may galak, yes, may saya, may tuwa sa piling ng Diyos sapagkat tira ng puso ay naglalaho may awit ay saya at papuri para sa Diyos
Kanya. Lang sa Kanya. Ang para lang sa Kanya. Amen! Para sa iyo, Lord, ang pangalan mo ibukas, Ginoo. Para malipay ka, o amo ka mapahimaya, o Diyos, sa among kinabuhi. Among ihandog kanimo, Lord. Among mga pagpasalamat, Ginoo, sa imong pagkamaayo, Diyos, sa tibok adlaw, sa tibok simana, Ginoo, na nilabay, O God. Salamat, Ginoo, na ikaw kanunay, nag-aamuma ka na mo. Wala minimo pasagdi, O God. Kung sa akay ka na daygon, pasalamatan o yukuan. Hallelujah. Padayon tayo igsoon sa pagdaig sa tungkuhi na Diyos. Hallelujah. Tapos kang alagaran, O Diyos. Hallelujah. Yes, O God. Ginong Diyos, ani akan O Diyos. Hallelujah. Yes, hallelujah. Hallelujah. Thank you, Lord. Diyos, adik ako, magadul, diha kanimo, bayaw ka, awitan ka. Diyos, patayo ako sa akong mga kalagpanan. Lamang ang akong kalagpanan. Wala'y daing kundi ikaw lamang. Salamat o Diyos, sa luma mo huwag kinutuban. Ikaw lamang ang ayan pasalamatan sa luma ko. Dako pa sa kalimutan. Ihalad ko ang akong kinabuhi. Dahil mo ako mag-aawi. Magagay ko magasimba. Bukod kay tapos ka. Diyos,
Nabadbaran na kami sa gapos sa kaaway, Ginoo. Tungod kay nagapasaylo man kaniri ka namo. Hallelujah. Walay para kanimo, Diyos. Oh, sa iyong presensya. Yes, hallelujah. Hallelujah. Thank you, Lord. Jesus. Your presensya, oh Diyos, adunay kalipay sa iyong presensya, oh Diyos, adunay kaharuhan sa iyong presensya, Diyos, sa iyong presensya, oh Diyos. Yes, hallelujah. Adunay kalipay sa iyong presensya, oh Diyos. Adunay kaharuhan. Walay kumara, walay kumara kanimo. Bisan pang bahandi ining kalibutan, walay kumara kanimo. Sa iyong presensya, O Diyos, sa iyong presensya, O Diyos. Hallelujah. Adunay kalipay sa iyong presensya, O Diyos. Adunay kaharuhan. Walay kumpara kanimo. Bisan pang bahandi ining kalibutan, walay kumpara kanimo. Walay kumpara kanimo. Bisan pang bahandi ining kalibutan, walay kumpara kanimo. Lay ko ikaw, himayaw ikaw, simbaw ikaw, oh Diyos. Lay ko ikaw, himayaw ikaw, simbaw ikaw, oh Diyos. Walay kumpara kanimo. Walay kumpara
mo'y makakumpara kanimo. Kay ikaw manatag iya sa mga butang. Amen. Ingon man ang mga bahandi Ginoo. So Lord, wala dyan makakumpara kanimo o God. Kasi among kinabuhi Ginoo, ikaw man natag iya ni ini Ginoo. Usa Lord, galay ko na imong ngalan so walay katapusan. Puno ka sa grasya, puno ka Ginoo sa gugma. Puno ka sa himaya, O Diyos. Galay ko na imong buhi nga ngalan, Ginoo. Isa pa, Ginoo, sa among padayon kami, Ginoo, sa among bulakapon karon sa imong pulo na makakaon ang usab ang among mga kalagi, Ginoo. Himuha, Lord, naandam kami sa pagpaminaw sa imong mga pulong, Ginoo. Among mga una-una, isentro namo diha kanimo, O God. Ang buhat sa kaaway, wala ka naigahom diri sa among palibot, O God. Hallelujah. Salamat, Lord, sa imong pagabuhaton sa among kinabuhi. Daghang salamat sa kadaugan, sa kalipay, sa imong mga panalangin na amo na sa Pinoong madawat Ginoo. O kini akong inatugyan ang tanan diha lamang kanimo sa pangalan ni Jesus ang tanan magaingon o Amen. Hallelujah. Dalay ko ng buhay nga Diyos, Ikson. Maayong buntag. Maayo ba ang Diyos, Ikson, sa mong kinabuhi? Sing it out, praise the Lord! Praise the Lord! Amen. Maayo yun ang Diyos sa itong kinabuhi. Amen. Dalay ko ng buhay nga Diyos nining matahong nga kapuntagon. Tungod kay din aniya na po sa kita sa balay tigumanan. No, aron nga himayawan niya buhay nga pangalan. Amen. So, my son, masaya naman yun mo sa akong bahin diriya. So, kasi nagbuto-buto diya nga dughan. Kasing-kasing nga anda mo padayag sa iyang kadaugan. O yun sa kapag amumay son sa akong buhay nga Diyos, diining tibok simana. O sawa pa mo abot ang Domingo. O niabot ng Domingo. Ipadayag na Ikson, isulti na Adria kay Aron. Masuta po o ikapamatuod na to nga atong Diyos nga gialagaran dili bungol o buta. Kundi maglihok yun siya. So, bisay mo una. Praise the Lord. Daghang salamat no tungod kay ang Ginoo maayo sa atong pagtatagsa nga kinabuhi. Nagapasalamat ko sa Ginoo kay tungod siya ang nagagiya sa matag adlaw bisan pa sa atong mga trabaho. Siya gyapon ang nagauna. Bisan pa na panahon niya. So layon kita sa mga buhat sa kaaway no, labi na panahon sa prayer meeting dire kada Miyerkules. Duha na jud ka kuan ba nga ka-attend tungod kay kanang butag sayo. Tingin ko magsayo jud ta karon kay naa mi mga buluhaton ning gabi. O di, sayo po ni, nausa nga po ni, sulayon kita pag-ayo ba, kung sayo ta ka matilod-ano diya sa Ginoo, sa mga bulaton. Kay, may panahon nga atong hing-agi pa yun, kusog po kayong ulan. Di, wala may kaluto, kayo sa mga pagluto, kuan man, kaniang sana, kaniang matulo man ang amuang kuan, niya, mga basa, di wala po mi. Susing ko nga, makuan na lang unta ni, no, kaniang mahuman o taniwan. So, sakto po magabi, hindi po lapon, nagpadayo na lang po mi o kaniang kuan kaniang nagluto na lang mi kasi magpandong-pandong na lang mi. Wow, yapon sa usaw na tong dali-dali. Di yapon ko kaabot dire kay pag abot dire. Hapit pa alas 8 yang kuan ba dire alas 7. Nya mayon ko nga ako na lang bawion sunod sunod Miyerkules. Pag sunod na po Miyerkules, ning brand out naman po ang palengke. Nag-holiday naman ang brand out. Di kaluto og ba na ang waffles. Ning pa ko nga alang-alang kung iyapon ako. Yabo na ko, sayang mo po kayo. Ngayon ko nga, Lord, pasayloan dyan ko Ginoo, nakita mo yun akong kasing-kasing. Nga gusto dyan ko mati niya. Maabot ko din, dali-dali, ato po Sister Ganggang. Muadto ba ka dito, te? Iko alas 8 naman siguro, alas 8 kanina ko naman inikuan. Alas 8 na daw niya, magluto pa ko. Ngayon ko nga, Ginoo, pasaylo ako. Nagsige na lang, kumain kayo siguro Ginoo, nagsainam lang kagpangayong pasaylo. Pero ang ako dyan kasing-kasing, gusto dyan ko mato, pero maningkamot dyan ko sa asa sunod manikamot ko pinagi sa tabang sa Ginoo. Ako ipasalamatan ng Ginoo kay tungod siya gihapon na nagpahinumdum sa kanunay sa ako ang kinabuhi. Mao ginako na kong kadaugan kay ang Ginoo
mo naghatag o giya o pagtagpo sa akong mga pagkinahanglan, ang dungog ug himaya akong diha lamang sa kang Ginoong Hesus. Amen. Muna, basta aduna na gyud kay Kristo. Maulaw na gyud ta, na gyud tay kaulaw. Di na gyud ta palihas nga. Okay ra na. Ay, kakanon sila dito Ako. Pero meeting ng na. Nabi tayo Domingo. No? Muna, basta tinuod nga aduna na gyud nagpuyo nga Kristo sa tuwa. Aduna gyud tay kaulaw. Aduna po tay kahadlok sa Ginoo. Amen. Kay tungod murag sama ra gyapon ang gikawat ng adlaw sa Ginoo. Amen. Kay buluhaton ko na. So wala ka nang tambok. So it's your fault, not God. So praise God. Salamat kayo sa inyong testimony. O kung sa po masunod, mga bata, kasi gusto mo hatag verse. Napabayson. Napag yun. So, ako na lang. Para, kuhaan kayang oras po. Time pa tayo. Napapoy taga-service yun. So, di po na ako kawang pagpasalamat niya sa kabuhay ng Diyos. Tungod kay sa Diyos naghatag og maayong panlawas. Aron nga makatrabaho. Aron nga maka-income po. Bisa ginagmay. Salamat kayo sa Ginoo nga siya gyud nagarin nyo sa kusog. Sa usahay ka na laayan mo kang trabaho kay sa trabaho ano ito. Pero salamat sa buhay ng Diyos kay tungod kanang siya gyud naghatag og kanang kusog aron nga trabaho. O salamat ko sa buhay ng Diyos tibuok sa kanang siya gyud nagapamuhat sa kinabuhi. Siya gyud akong buhay supplier o bisan pa usahay, maabtan mag-ulan init, kanyan tumadsoon, ako maulan init, lain ako batiyon na convulsion ko dayon, but praise God kaayo. Karon lang ngayon din semana, ulan init man sa muan, absan mang kikukuan, trabaho mig saging, pating kapuyan, kalitan ka buntak og ulan. Go, praise God kay nakauban gyapon ko ninyo karon. Muna ako kay pasalamat sa tumboy ng Diyos. Amen. Manang ginabalik na ko ang tanang dungog o kay mayaan dyan sa tumboy ng Diyos. O wala na ison, maminaw na ta sa pulong sa Diyos, atong yandam atong matag usa ka hunahuna, labi na atong kasing-kasing. May mo dawat sa pulong, atong dawaton ang pulong 100% dila kay ilabay lang nato sa pikas tungkad. So, yatag na to sa atong mamulong ni matawag nga kabuntagon ang ati dyan na biro. Praise God. Hallelujah. Kinsay nagmalipayon nga niya karon. Amen. Kitang tanan nagmalipayon tungod kay aniya pa kita buhi. Naginhawa pa. Amen. Aniya kita aron sa paghimaya o pagpasidog sa Ginoo nining adlaw. Amen. Bisan pa man sa pagpamati sa pulong sa Dios. Salamat sa kahigayunan na gihatag sa Ginoo kanako kay si Pastor tuwa siya sa Davao. Gigamit ko siya dito sa Ginoo. Amen. O nasayod ko ang Dios usab magapadayag ka nato nining orasa sa iyang mga pulong. Akong gihangyo ang tanan sa pagpanindog. Kung aduna kami mga Biblia atong pag-aaturihan diri sa 1 Juan. Atong teksto 1 John 5 verse 1 hangtod sa 5. 1 John 5, 1 to 5. Nagaingon diri. Gipanganak gikan sa Dios ang tanang nagatuo nga si Jesus mao ang Kristo.
ug ang tanan nga na gahigugma sa nanganak na higugma usab sa gianak. Ug atong maila nga kita nagahigugma sa mga anak sa Dios pinaagi niini. Kung magahigugma kita sa Dios o magatuman sa iyang mga sugo. Kay ang paghigugma alang sa Dios mao kini nga pagabantayan ta ang iyang mga sugo. O ang iyang mga sugo dili bugat. Kay bisan unsa nga gianak gikan sa Dios mudaog sa kalibutan. O ang pagdaog nga nagadaog sa kalibutan mao kini ang atong pagtuo. Verse 5. Ug kinsa ba ang mananaog sa kalibutan kung dili siya lamang nga nagatuo nga si Jesus mao ang anak sa Dios. Amen. Hallelujah. Magaampo kita. O halangdon o balaan o gamhanan nga Dios, among giilang imong pagkahalangdon o Dios. Ginadaig namo imong pangalan o Dios tungod kay takos ug angayan gad ka namo nga pasidunggan sa tibuok namo nga kinabuhi tungod kay ikaw man nagahatag ka namo kinabuhi Ginoo. Ikaw nagahatag ka namo og gininhawa sa matag adlaw o Dios. Busa niining adlaw o Dios kami selebrar sa imong pagkamaayo, sa imong pagkagamhanan, Ginoo, sa among matag-usa nga kinabuhi nga ikaw kanunay nagaamping ka namo, Dios. Bisan pa man ining pulong, Ginoo, nga among gibasa sa taliwala, Ginoo, sa imong mga katawhan, ikaw, o Dios, magapadayag, Ginoo, sa imong mga pulong ngadto sa imong mga katawhan, Ginoo. Kabangi ako, o Dios, wala ako'y arang mahimo kung wala ikaw. Akong gipangayo ang langit nung kaalam, langit nung kahibalo. Ikaw, Ginoo, pakikistorya ngadto sa imong mga katawhan, Ginoo. Aron maandam, aron, Ginoo, ma-equip ang matag-usa namo nga kinabuhi. Samtang kami magahulat sa imong pagbalik, O Dios. Hallelujah. Nga imong mga katawhan, O Dios. Anaa gayud nagasubay diya sa dalan sa pagkamatarong. Pinaagi sa imong mga pulong, Ginoo, nga imong gipadayag nga rin kanamo, O Dios. Hallelujah. Salamat, Ama, ikaw magapanalangin sa matag-usa karon nga kasing-kasing nga magapamati o magapamalandong sa imong pulong, O Dios. Panalangin ang matag-usa, O Dios. Dalaygon ka, Amahan, sa walay katapusan. Kanimo lamang ang tanang dungog himaya kadungganan, pagdahig o pagpasalamat. Diha lamang sa gamhanan o balaan nga pangalan nga mao si Ginoong Jesus. Ang tanan magaingon og amen. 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 Hallelujah. Atong tagaan sa makusog nga palakpak atong buhi nga Dios. Hallelujah. To God be the glory. Hallelujah, Lord. Ang atong teksto diha sa 1 John 5 verse 1 to 5. Ang atong tema nagauluhan ang kadaugan pinagi kang Kristo. Amen. Diha lang yun ta magmadaugon. Pinagi lamang kang Kristo. Amen. Tungod kay ang atong Dios nga atong gialagaran nagmadaugon siya. Diha sa verse 1. Nagaingon diha, everyone who believes that Jesus is the Christ has been born of God. Amen. Kinahanglan iga panganak pag-usab diha sa Espiritu o born again. Kinahanglan gyud ipanganak kita pag-usab dili sa tawhanon sa unod-non kundi diha sa Espiritu. Amen. Diha sa bag-ong pagkatao magdala ka nato diha sa permanente na pagtuo sa Dios. Aduna kitay relasyon diha sa Dios. Amen. Aduna kitay communication ngadto sa Ginoo o pakikistorya ngadto sa Dios. Amen. Ang Dios makikistorya kanato pinaagi sa iyang mga pulong. O kita usab makikistorya ngadto sa Dios pinaagi sa atong mga pag-ampo. Ug sa diha kita magaduol kaniya, nagpaila kana nga kita aduna gayoy
pagtuo o pagsalig sa atong buhi nga Dios. Amen. Ang mao kanang nagaingon, the new birth bring us into the permanent faith relationship with God and Christ. Hallelujah. Mao kini modala kanato didto sa permanente nato nga pagtuo nato sa Dios. Kanunay ta ba nga nagalantaw sa Dios, nagatutok sa Dios, nagatutok sa pagkagamhanan sa Dios, nga dili gay nato kalimtan ang iyang pagkamaayo, ang iyang pagkamahigugmaon nga Dios sa atong matag usa nga kinabuhi. Amen. Atong makita usab diya sa John 3:7. Nagaingon usab siya diha. Nagaingon diri John 3:7. Atong sugdan diri sa size, ang gianak sa unod man, ug ang gianak sa espiritu man. 7. Ayaw ikahibulong ang akong pag-ingon kanimo, kinahanglan nga igaanak kamo pag-usab. Amen. Gikinahanglan gayud nga igaanak kita pag-usab. Kinahanglan nga ang atong kalag ug ang atong espiritu igaanak pag-usab diha sa Dios. Amen. Buhat kini sa Dios, igsoon. Dili kita makapausab sa atong kaugalingon, kundi buhat kini sa balaang Espiritu Santo. Amen. Atong ihalad ang atong kinabuhi ngadto kaniya. Tungod kay wala tay mahimo kung wala ang Dios. Pero ang Dios, kung wala ang tao, magpabilin siyang Dios. Apan ang tao, kung wala ang Dios, wala din siya ay mahimo. Amen. Tungod kay ang Dios ang tag-iya sa tanang butang. Busa ato gayong ihalad, itugyan ngadto kaniya ang atong kinabuhi. Kinahanglan gayud ang tao ipanganak siya pag-usab o born of God. Hallelujah. Nagaingon usab siya diya sa 2 Corinthians 5:17. Therefore, if any man be in Christ, he is a new creator. All things are passed away. Behold, all things are become new. Amen. Hallelujah. Kalimtan na nato itong mga daan na itong mga binuhatan, mga kinaiyahan nga dili makapahimuot sa Dios. Kung atong ihalad nga to sa Ginoo nga atong kinabuhi, aduna gayoy pagabuhaton ang Ginoo sa atong kinabuhi. Amen. Mga bag-ong mga butang nga pagabuhaton sa atong kinabuhi. Matingala lang ka, igsoon, nga adunay kabaguhan ang imong kinabuhi. Kung atong ihalad o itugyan sa Ginoo ang atong kinabuhi ngadto kaniya lamang. Amen. Hallelujah. Padayon ta igsoon sa verse 2 nagaingon diha. Sa atong text 2, balik ta. Nagaingon siya sa verse 2. Ug atong maila nga kita nahigugmas sa mga anak sa Dios pinaagi niini kung magahigugmaay kita sa Dios ug magatuman sa iyang mga sugo. Amen. Kinahanglan gayud ang mga anak sa Dios maghigugmaay. Amen. Kay mao kanang gisulti sa pulong sa Dios, maghigugmaay ang matag usa o magatuman sa iyang mga sugo. Obey. Nagaingon siya diya, obedient is a characteristic of an overcomer. Amen. Mahimo gayud kitang madinaugon nga Kristohanon kung kita magatuman sa sugo sa Dios. Amen. Dili lang kita magatuman niini kundi atong bantayan ang pulong sa Ginoo. Amen. Nagaingon siya diha. A word of keep, the idea of constant obedience diha sa Ginoo. Amen. Constant nagapadayon, continually kita nga nagabantay sa sugo sa Ginoo o sa pagtuman sa Ginoo, sa sugo sa Ginoo nga rin kanato. Amen. Hallelujah. Kinahanglan gayon nga kita magatuman o magabantay sa iyang mga sugo. Kitang mga anak sa Dios. Amen. Kay mao kini ang gisulti sa pulong sa Dios nga kinahanglan gayon nga atong tumanon o bantayan ang iyang mga sugo.
usa sa mga sugo sa Dios. Atong makita diya sa John 15:6. John 15:6. Nagaingon diha. John 15:16. Amen. Nagaingon diri. Kamu wala magpili kanako, hinunua ako mao ang nagpili kaninyo. Amen. Ang Dios di ay nagpili kanato igsoon. Hallelujah. Kadaghan sa mga tao sa kalibutan, usa kita nga gipili sa Dios. Dili ba kita kapasalamat niya na sa atong buhi nga Dios? Hallelujah. Nga usa kita nga gipili nga manununod diya sa iyang gingharian, sa iyang giandam nga puloy-anan diya sa kalangitan. Nagaingon siya sa John 14:6 o John 14:2, sa balay sa akong amahan adunay daghang puloy-anan. So usa kita nga ana igsuon nga gipili sa Dios aron kita maga palunod sa iyang giandam nga puloy-anan. Padayon kita. Kamu wala magpili kanako, hinunua ako mao ang nagpili kaninyo. O nagtudlo kaninyo aron panagpanglakaw kamo. Mao kini ang sugo sa Dios. Amen. Managpanglakaw kamo o managpamunga. Amen. Kinahanglan gayud managpanglakaw kita. Salamat kayo sa atong miaging Lunes nga ang mga adult naghimo gayud og mga Bible study. Ug salamat sa Ginoo sa kalampusan. Ug nasayod ako nga hantod gayon sa pagbalik sa Ginoo nga kita gayon magapanglakaw, magapamuhat sa gisugo sa Ginoo nga rin kanato nga isangyaw ang iyang pulong. Amen. Hallelujah. Nagaingon siya og managpamunga. Kinahanglan ang bunga. Ang bunga sa balang espiritu, igsoon, dili bunga sa singot, kundi bunga sa balang espiritu. Galatia 5:22-23 nagaingon diha ang bunga sa balang espiritu. Una, ang gugma. Kinahanglan gayud ang gugma, igsoon. Kay kung wala ang gugma, dili gayud kita makalahutay sa pag-alagad sa Ginoo. Dili gayud kita magapamuhat kung wala tay gugma sa atong buhi nga Dios. Gikinahanglan gayud nato pangayoon ang gugma, ang bunga sa balang espiritu nga mao kini ang gugma sa Dios. Amen. Na diha ang mga bunga sa balang espiritu diya sa Galatia 5:22 o 23. Hallelujah. Padayon ta. Ug magalungtad ang inyong bunga. Amen. Kinahanglan gayon nga mulungtad ang atong bunga. Hantod sa kahanturan, hantod sa pagbalik sa Ginoo, mulungtad gayon ang atong bunga sa balang espiritu. Atong basahon para klaro kayo ang diri sa Galatia. Galatia 5. Okay, nagaingon diri. Apan ang bunga sa espiritu mao, ang gugma, kalipay, kalinaw, pailo, pagkamapugnanon, pagkamaayo, pagkamatinumanon. 23, kaaghop, pagpugong sa kagwalingon, nga sa maong mga butang walay kasuguan na kabatok. Mao kini ang bunga sa balang espiritu igsoon. Nga mulungtad gayud sa atong matagusang nga kinabuhi hantod sa pagbalik sa Ginoo. Amen. Nga manaa gayud kita niini nga bunga. Hallelujah. Kay mao kini ang gikahimutan sa Dios sa iyang mga katawhan kung anaa kita niini nga bunga sa balang espiritu. Usa sa matag adlaw bago kita sa atong pagbata mao gayud kini atong pangayoon sa Ginoo. Ang bunga sa balang espiritu nga magapamuhat sa atong matagusang kinabuhi. Hallelujah. Nagaingon siya diri.
O magalungtad ang inyong bunga, aron nga pinaagi sa akong ngalan, igahatag kaninyo samahan ang bisan unsang butang nga inyong pangayon kaniya. Mga kana iyang saad igsuon, kung kita day magapabilin, umulungtad ang bunga, nga mao ang bunga sa balang espiritu. Unsa man atong pangayoon nga to samahan, iya gayud ka nang ihatag nga rin ka nato. Kay mao ka ang saad sa Dios. Ang saad sa Dios dili gayud mapakyas. Amen. Dili gayud bakakon ang pulong sa Dios. Padayon kita. Nagaingon siya nga keep o bantayan nato ang iyang mga pulong. Magatuman o magabantay niini. Ang iyang mga sugo dili bugat. Amen. His commandments are not burdensome. Hallelujah. Matthew 11:29 atong pagatanawon diri. Nagaingon diri. Sugod ta sa 28. Umari ka nako kamong tanan nga nabudlay o nabugatan o papahulayon ko kamo. Isangon ninyo ang akong yugo diha kaninyo o pagtuon kamo gikan kanako. Amen. Magtuon daw kita ngadto kaniya. Nag-ingon ang Dios. Magtuon kamo gikan kanako kay ang atong Dios mahigugmaon, malumong, kasing-kasing anaa kaniya ang tanan. Perfect jud ang atong buhi nga Dios. Busa diha lamang kita mulantaw, mututok kaniya kay siya ang good example sa iya mga katawhan. Tutok lang gyud nga to kang Ginoong Hesukristo. Isangon ninyo ang akong yugo diha kaninyo o pagtuon kamo gikan kanako kay ako maaghop o mapaubsanon sa kasing-kasing. Amen. O makakaplag kamo paghulay alang sa inyong mga kalag. Hallelujah. Kung nabugatan na kita sa atong mga problema, sa atong mga gidalang mga problema, mga pagsulay, nagaingon siya nga siya magahatag ka nato og kapahulayan. Amen. Umari ka nako kamong tanan nga nabudlayan og nabugatan kay papahulayon ko kamo. Amen. Hallelujah. Mao kana naga-invite ang atong buhi nga Dios. Igsuon kung nabugatan kita sa atong mga problema karon, sa atong mga pagsulay nga ato aniya karon kanato. Ato kining itugyan og isalig sa Ginoo kay siya magahatag kanato og kapahulayan. Amen. Hallelujah. Mao kana ang saad sa Dios nga ri kanato nagapahinumdum nga ri kanato. Nga kita muduol gayon diha kaniya kay siya anda muhatag kanato og kapahulayan. John 8:31 to 32 atong basahon. Nagaingon usab siya diha nga unya si Jesus mingon sa mga Hudiyo nga misalig kaniya, kung pabilin kamo sa akong kulo, nan kamo tinuod gayud nga akong mga tinunan. Amen. Katong mga Hudiyo nga nagpabilin o nagasalig sa atong buhi nga Dios, nagaingon siya, kung pabilin kamo sa akong pulong, nan kamo tinuod gayud nga akong mga tinunan. Amen. Magpabilin gayud kita diha sa pulong sa Dios. Amen. Puktan gayud nato ang pulong sa Ginoo, ang iyang saad kay ang Dios matinud-anon gayud sa iyang mga pulong. Amen. Iya ka nang gipamatud-an. No, katong wala pa siya namatay. Nagsulti siya sa iyang mga tinunan nga siya mamatay. Ug sa tulo ka adlaw mabanhaw siya. Ug iya gyud kining gipamatud-an ug nahitabo gayud kini. Ug tinuod gayud ang pulong sa Ginoo. Amen. Nagaingon siya kung magpabilin kamo sa akong pulong. Magpabilin gayud ka sa pulong sa Ginoo. Huptan gayud na tong pulong sa Ginoo. Amen.
Kay kamo tinuod gayud nga akong mga tinunan. Tinuod gayud kita nga mga katawan sa Dios. Kung kita magpabilin diya sa pulong sa Dios. Matag adlaw susiho na to ang pulong sa Ginoo. Amen. In Diyos sa 1:8 nagaingon siya diya, naga-remind siya kanato natun-an nato ang pulong sa Ginoo adlaw ug gabi. Amen. Susihon gayud nato ang pulong sa Dios. Hallelujah. Kung nagaingon sa verse 32, o kamo mahibalo sa kamatuuran, o ang kamatuuran magahatag kaninyo og kagawasan. Amen. Hallelujah. Praise God. Ang kamatuuran maghatag ka nato og kagawasan. Amen. Kung nagapos kita sa mga problema, mga pagsulay, no, dili ta makaduol sa Ginoo, dili ta ka pangalagad sa Ginoo. Nagaingon siya nga ang kamatuuran maghatag ka nato kagawasan. Busa igsuon huktan nato, tun-an nato, pamalandungan nato ang pulong sa Dios. Kay mao kini amo hatag ka nato og kagawasan. Amen. Gawas nun kita nga mga pangalagad sa Ginoo o malipayon kita nga mga hulat sa iyang pagbalik. Amen. Hallelujah. Busa tun-an gayud nato ang pulong sa Dios, kay ang pulong sa Dios kamatuuran o maghatag kini kanato og kagawasan. Hallelujah. Praise God. Hallelujah. Ang iyang pulong gayud dili gayud bugat igsoon. Masayon tungod kay anaman siya magatabang kanato. Amen. Sa matag adlaw kung atong ilhon nga wala gyud tay mahimo kung wala ang Dios, andam gayud ang Ginoo nga motabang kanato. Hallelujah. Verse 4. Tignan tayo son. Balik ta sa atong teksto. Nagaingon siya sa verse 4. Kay bisan unsa nga gianak gikan sa Dios, mudaog sa kalibutan, ug ang pagdaog nga nagadaog sa kalibutan mao kini ang atong pagtuo. Hallelujah! Ang atong pagtuo lamang. Ang atong pagtuo. Kinahanglan gyud ni ang atong pagtuo kay mao kini modala kanato diya sa kadaugan. Amen. Mananaog o overcomes who these overcomers they are all who believes that Jesus is God's Son. Amen. Nga kita nagatuo nga ang Dios gipadala samahan bugtong anak nga gipadala samahan diri sa kalibutan aron sa pagluwas kanimo ug kanako. Amen. Nagatuo ba ta ni ana igsuon? Bisag wala nato nakita si Jesus Christ, apan nagatuo kita bulahan ka igsoon, kay nagatuo ka bisag wala nato nakita. Amen. Nagatuo kita pinagi sa iyang pulong. Amen. Mahimo kitang madinaugon nga katawhan sa Dios. Hallelujah. Kung kita kanunay nagatuo nga to kaniya. Na si Hesus Kristo gayon ang gipadala sa amahan aron sa pagluwas kanato. Ug siya usab ang Dios nga magabalik. Igsoon, adunay magabalik. Kinsa man? Si Jesus Christ magabalik aron sa pagkuha kanimo ug kanako. Busa andamo na to nga atong kinabuhi igsoon. Padayon lang. Bisan pa man sa mga pagsulay o mga kalisdanan ming abot kanato. Padayon lang kita, ug lahutay lamang kita. Kay ang Dios ana nakiguban kanato. Nakita ta igsuon ang atong kasing-kasing ug una-una. Ang gusto lamang sa Ginoo nga atong isalig kaniya ang tanan. Ug kita kanunay nga magatuo diha sa iyang mga saan. Hallelujah. Nagaingon siya diha sa 2 Corinthians 2:14. The believers has continual victory over the world. Magamando kanato sa kanunay. Pinaagi kang Kristo. Magamando. Siya magamando kanato kanunay. Paingon sa kadaugan. Amen. Hallelujah. Ang giya sa Ginoo. Ang tabang sa Ginoo. Siya nagamando sa atong kinabuhi. Mudala kini kanato diha sa kadaugan. Amen. Hallelujah. Sa tanan
nga nagatuo kang Ginoong Hesus, kanunay o kanunay gayon siya madinaugon. Amen. Bisan man sa mga pagsulay, no? Sa mga pagbiay-biay, dili gayud siya mapukan tungod kay nagatuo man siya ngadto sa Dios. Amen. Ug mahimo gayud siya madinaugon nga katawhan sa Dios. Amen. Hallelujah. Nagaingon usab siya sa John 16:33. Sumalib kamo, gidaog ko na ang kalibutan. Amen. Hallelujah. Nagaingon siya nga sumalib kamo, kay gidaog ko na ang kalibutan. Gidaog na sa Dios ang kalibutan igsoon 2,000 years ago. Gidaog niya ang kamatayon. O karon nagmadaugon og nagmadaugon gayud ang atong buhi nga Dios. Busa kitang iyang mga anak, kita usab mananaog. No, gidaog niya ang kamatayon. O kita mga katawan sa Dios, labaw pa sa mananaog tungod ka sa iyang kamatayon o sa iyang pagkabanhaw, nakabaton kitag kaluwasan. Amen. Hallelujah. Pinaagi sa iyang kamatayon na hinluan ang atong mga kalapasan o pinaagi sa iyang pagkabanhaw nakabaton kita og paglaom. Amen. Dili kayo makawang atong mga pag-alagad nga to kaniya tungod kay tinuod gayud ang pulong sa Dios nga dili kayo makawang atong mga paghago. Amen. Hallelujah. Dito sa kingharian igsoon, welcome tang tanan kung kita nagapadayon sa pag-alagad nga to sa tumbuhi nga Dios. Ingnon ka dito sa atong Dios. Welcome, good and faithful servant. Amen. Hallelujah. Bisan pa man sa mga kalisdanan, sa mga buluhaton, kumuhatag taghigayon o panahon sa Ginoo, ang Dios gayon malipay ka nato. Welcome kaniya igsoon dito sa kingharian niya iyang giandam. Atong palakpakan atong buhi nga Dios. Hallelujah. Hallelujah. Salamat Lord sa kingharian sa puloy-anan nga imong giandam sa matag-usa namo nga kinabuhi. Hallelujah. Nagaingon usab siya diya sa Roma 8:37. Kanang mga butang labaw pa kita ka mga mananaog. Pinaagi kaniya nga nahigugma ka nato. Kinsa may nahigugma ka nato? Si Jesus Christ. Ipadala niya ang iyang bugtong anak tungod kay dako gayud ang iyang paghigugma niya nga ri ka nato. Amen. Mas labaw sa tanang mga butang, labaw pa kita ka mga mananaog. Sa tanang mga butang, labaw pa kita ka mananaog. Nagaingon ang pulong sa Dios diya sa Roma 8:37. Pinaagi kaniya. Pisa maning kaniya? Sa Jesucristo. Pinaagi kang Ginoong Jesucristo. Magmadaugon gayud ang iyang mga katawhan. Amen. Hallelujah. Mao kaniya ang saad sa Dios nga ri sa iyang mga katawhan nga pinaagi kang Ginoong Hesus. Magmadaugon gayud kita taliwala sa mga pagsulay o mga pag-antos. Makalahutay gayud kita tungod kay anaa siya nga mao si Ginoong Hesus nga magahatag kanato kusog nga kita makapadayon diya sa pag-alagad nato kaniya. Hallelujah. Praise God. Nagaingon siya diya sa verse 5. O kinsa ba ang mananaog sa kalibutan? Kinsa ba? Nangutana. Kinsa ba ang mananaog sa kalibutan? Kung dili siya lamang nga nagatuo nga sa Jesus, mao ang anak sa Dios. Amen. Pagtuo ug uban sa pagbuhat. Kay aduna may karoy mga taong nagatuo apan walay pagbuhat. Amen. Patay ang pagtuo kung walay pagbuhat igsoon. Kung ikaw nagatuo sa Dios, ikaw usab mo buhat. Mualagad ka kaniya. Mutuman ka sa iyang mga sugo. Bantayan nimo ang imo mga sugo. Ang sugo sa Dios. Usa, ikaw tinuod gayud nga nagatuo ngadto kang Ginoong Hesus. Tungod kay aduna ikaw pagbuhat. Nagaila ikaw sa imong Dios nga tag-iya sa imong kinabuhi. Nagahatag kan nimo og gininhawa sa matag adlaw. Busa takos og angayan gayud siya nga atong alagaran o pasalamatan sa tibok natong kinabuhi. Hallelujah!
Dalay ko ng pulong sa Dios. Ang atong conclusion igsoon. Nagaingon siya diha. Faith in Jesus Christ alone and dedicate of our one's life to Him. Make one an overcomer. Amen. Kan Jesus lamang kita magatuo. Amen. Wala na ilain atong tuuhan. Si Jesus Christ lamang. Ug atong ihalad ang atong kinabuhi ngadto kaniya. Hallelujah. Ngadto kaniya lamang atong itugyan o ihalad ang atong kinabuhi. Mahimo gayud kitang madinaugon nga mga anak sa Dios. Madinaugon nga mga katawhan sa Dios. Amen. Hantod sa iyang pagbalik, igsoon. Padayon gayud kita nga magatuo sa atong buhi nga Dios. Daghan na karon ning arise mga false prophet. Usa igsoon, baro gayud kita sa kamatuoran ang pulong sa Dios. Amen. Hallelujah. O wala tay laing nga tuuhan kundi si Hesukristo lamang ang ipadala sa bugtong anak aron sa pagluwas kanimo o kanako. Ug siya karon nagaanda mong puloy-anan alang sa matag usa kanato. Igsuon, excited na ba ka ni ana igsuon nga mupuyo didto? Amen. Amen. Hallelujah. Lunlun bulawan ang atong pagalaktan, ang atong mga balay. Lunlun bulawan. Walay balay ni ana din sa kalibutan. Amen. Dito lang sa langit. Hallelujah. Glory to God. Busa diri sa kalibutan. Andamo na tong atong kinabuhi. Amen. Kaya ang atong kinabuhi, ang atong mga binuhatan, naka-record kini sa libro sa binuhatan. Ang atong kinabuhi, ang atong pangalan, naka-record ni dito sa libro sa kinabuhi. Busa igsoon, nagadasig, nagaligon, o naga-remind ka na to ang pulong sa Dios. Hallelujah. Kamusalig lamang kita kaniya, kang Ginoong Hesus. Mahimo gayud kitang mas labaw pa nga madinaugon kaysa mga nadaog diri sa kalibutan, no? Mga atleta, kanang ilang nadawat nila mga trophy. Mahanaw lamang kana, temporary lang kana igsuon. Apan dito sa langit, walay katapusan nga ganti nga giandam sa Ginoo nga ari kanimo ug kanako. Usa igsoon padayon, lahutay taliwala lamang sa mga pagsulay, mga pag-antos, padayon gayud kita nga magapangalagad ug magatutok ngadto kaniya ug magasalig sa iyang mga pulong, sa iyang mga saad. Usa dalaygon ang Dios sa iyang mga pulong nining oras sa kabuntagon. Akong gihangyon tanan sa pagpanindog. Hallelujah, Lord. Salamat, Ginoo. Ato pasalamatan ang Dios sa iyang mga pulong nga iyang ipadayag nining oras sa kabuntagon. Hallelujah, hallelujah, Lord. Salamat, O Diyos, sa imo mga pulong. Naga-remind ka na mo, O Diyos. Nagaligon ka na mo, nagadasig ka na mo ang imong pulong. Hugtan gayud na mo ang kamaturan nga maong imong pulong, O Diyos, hantod sa imong pagbalik. Ikaw lamang among pagatuuhan ug lantawon. Ikaw lamang among pagatutukan. Dili kami magatutok nini mga butang sa kalibutan. Kay kakawangan lamang kini. Apan diha sa mga langit ng butang, wala gayud kini katapusan, O Dios, nga imong giandam. Usa tabangi matag-usa ka namo, Ginoo. Wala kami mahimo kung wala ikaw. Gikinahanglan gyud ka namo, Lord, sa matag adlaw sa among pagkinabuhi diri sa kalibutan. Nga ikaw gayud, Ginoo, mahimaya, mahimuot sa among kinabuhi, sa matag pulong, sa matag buhat, Ginoo, nga ikaw gayud mahimaya ug malipay sa imong mga katawhan, Ginoo, ug imong pangalan mapasidunggan, O Dios. Hallelujah. Salamat sa imong pulong, Ginoo, nga ikaw nagatudlo kanunay ka namo nga mosalig lamang kami diha kanimo lamang. Dalaygon ka, O Dios, sa walay katapusan. Among gitugyan, isalig ka nimo ang tanan, bisan pa man sunod nga mga buluhaton. Salamat sa imo mga pulong, Ginoo. Ikaw, O Dios, magasilyo ni ato, Ginoo. Sa among matag-usa nga kasing-kasing, Ginoo,
nga masama matag adlaw na mong pagtrabaho pagkinabuhi amo gayong hinumduman ang imong pulong sa matag adlaw o Dios. Dalaygon ka man sa walay katapusan. All the glory, praises, adoration, thanksgiving belongs to you in Jesus' name. Ang tanan magayunog. Amen. Hallelujah. Praise God. Hallelujah. Dagon kayo atong buhi nga Dios no, maayo kay ang pulong nga atong nabati nga nagahatag og paglikon. Kakinahanglan gyud ay magpabilin ta sa atong buhi nga Dios, ang atong mga pagtuo kay aron kita magmadaugon uban sa kang Kristo nga atong buhi nga Dios. Amen. O karon aniya na sa kita sa atong paghatag sa atong mga salapianong paghatag apan sa dili kita mahatag ato pagabasahon diri sa pamilyar kay na kuan niya kaniang bersikulo pero ato gyud basahon kay para permitted yun nato mahinumduman diri sa Malakias 3:10. Amen. Sige yun nato ning kuanon. Dad-a ang tibuok nga ikapulo ngadto sa templo aron adunay pagkaon didto. So layi ako makita ninyo nga abrihan ko ang mga bintana sa langit ug ibubo ko kaninyo sa madagayaon gayud ang panalangin. Kinahanglan jud ay magakuan jud ta magahatag nga kinasing-kasing kay aron apihan sa Ginoo ang bintana aron kita mapanalanginan nga dili tinubos ang atong paghatag. Amen. Samtang kita magahatag atong pag-awiton, muhatag sa kalipay. Muhatag sa kalipay. Diha sa Ginoo. May gumaon ng mga amahaning takna sa kabuntagon. Lord, dagan salamat Ginoo sa mga pulo nga among nabati nga ginahanglan Ginoo nga kami magpabilin diha kanimo kay aron lumag magbandina ugon kami uban kanimo Ginoong Dios. Lord, dagan salamat Lord sa imong mga pulo nga nagahatag kanamo og paglikon ug pagdasig sa tibok namong kinabuhi Ginoong Dios. Nga kinahanglan dili jud kami mubiya diha kanimo apan magpabilin kami diha kanimo o God. Lord, dagan salamat Lord sa imong pagpahinumdum sa matag adlaw kanamo Ginoo sa imong gugma dili kanamo Lord. Bisan pa Lord niining salapianon nga bahin Lord ako mga pag-ampo nga ikaw magapanalangin niini bisan pa Lord sa kasing-kasing manginhatagon ikaw magabubo kadto kanila Lord sa imong mga pinilo-pilo gayon nga panalangin bisan pa Lord sa tagsa-tagsa ka mga trabaho buhat sa ilang mga kamot Ginoo ikaw magapanalangin Ginoong Dios. Dagan salamat Lord sa imong gugma, dagan salamat Lord sa imong pagka maayo sa among kinabuhi Ginoong Dios. Lord, ang tanan akong ipasalamatan diya lamang sa imong pangalan. Amen. For our announcement, padayon ang atong prayer meeting every Wednesday dito sa Tansawa Usab. Padayon ang prayer meeting o diriya sa San Miguel. O ang oras niya na alas 7 p.m. Kung ang magadala niya na si Brother William Yatson. Mag-son. Okay? Wala na yung mga announcement. Ang ato ding Bible study. Dito lang Brother William. Arong Monday. Okay. Karong Monday, ugma. Alas 5. Ila Brother William sa ilang panimalay. Okay, salamat sa kadaugan, sa kalampusan sa itong panimbahon. Akong giyangyo tanan sa pagpanindog sa amtang atong pag-awiton. Alang kanimo ang himaya o Dios. Hallelujah. Atong pasalamatan atong buhi nga Dios sa iyang pagkamaayo. Alang kanimo ang himaya. Alang kanimo ang pagkamaayo.
Alang kanimo ang kusog, alang kanimo ang dumo. O Diyos ikaw, o Diyos ikaw, ikaw ang tinubdan ning tanan sa matag adlaw sa among mga panginahanglan. O Diyos ikaw ang dalampanan, kay ikaw man ang tinubdan ning tanan. O Diyos ikaw, o Diyos ikaw, ikaw ang tinubdan ning tanan sa matag adlaw sa among mga panginahanglan. O Diyos ikaw ang dalampanan, kay ikaw man ang tinubdan ning tanan. Kay ikaw man ang tinubdan ning tanan. Kay ikaw man ang tinubdan ning tanan. Namayaw, nagdangay ko ng mga Diyos. Salamat Ginoo nga din kami Ginoo nakahimo sa pagkapon Ginoo sa among trabaho karong adlaw. Salamat Ginoo nga ikaw Ginoo natiguban kay kanamo nga bisan pa man sa sinugdan sa among talingkong sa imong mga minsay mga pulong Lord. Among kininabati Ginoo. Salamat Ginoo nga nang manapusol kini tungod kay ikaw natiguban kanamo Ginoo ni among trabaho karon. Lagi ni kami kanang Ginoo kato mga pulungan Ginoo nga kato kapulong nga nagpahinungdon matapos sa kanamo nga diligid kani maka himo sa pagtutok sa mga butang ini nga palibutan kun dili lamang diha kanimo Ginoo nga isentro namo Ginoo nga mga pangunauna diha kanimo Ginoo. Kung sa mao lamang mag-ampo Ginoo nga mas makanunayon Ginoo nga ikaw gayud ang magikuban sa matapos sa kanamo nga bisan dili kami nga dapat Lord. Bisan ata kami nga dapat ikaw Ginoo mahimaya Ginoo sulod sa mga kasing-kasing Ginoo. Panalangin kami tanan Ginoo bisan pa kami karon diri gamay lamang kami apan nahimo kami dako diha sa imong tubangan pinagi sa mga pagday o pagsalig diha kanimo Ginoo. Kabangin kami tanan Ginoo bisan pa sa mga kaigsunan karon nga magapamauli sa matapos sa kapanimalay Lord amo kini mga pag-ampo nga ikaw kaniyo nga panalangin ngadto kanila Ginoo sa magalakaw Ginoo sa layo nga dapit Ginoo sa ilang mga pinuyanan na safety Ginoo nga walay mga kapulian Ginoo. Bisan pa man Ginoo mga kaigsunan namo sa mga kaduha nga service Lord, tulo ka service Lord ngadto sa tagsawa sa please ang mag-ampo Ginoo. Ikaw magkahatag o iya ngadto kanila Ginoo sa ilang pag-atuan o ang kadaugan kalampusan maangko nila Ginoo sa diha sila nga magapamuhat Ginoo ang among mga kaigsunan diha kanimo sa pagkalangan Ginoo. Lord, salamat Ginoo samtang kami karon magabulag-bulag. Bulaga kami Ginoo sa lawak Ginoo apan diha sa imong gugma Ginoo mahimo kami nga usahon Ginoo. Sugod lamang sa ngalan ni Ginoong Jesucristo, ang tanan Ginoo among ginapasalamatan, ginadaig ug himaya diha sa anak sa Ginoong Jesucristo sa ngalan sa mga anak ng Espiritu Santo. Amen.